Pa, kung kabalo lang jud ka pa. Bata pa kaayo ko pa para hatagan nimo ginani kabugat nga obligasyon. Pa, sa tinuod lang pa. Dako pa kay kog pangandoy sa akong kinabuhi. Pero gusto lang unta na ako nga suportahan ko nimo pero wala gyud. So pangandoy sa kinabuhi, ayaw nag-eskwela. Bao naman gapon. Paano may madatoan na pag-eskwela? Okay, mo na yung limpyo, Andre, ha? Kanidre. Hala, bagnuta, aniti, oy. Sige rakang, kwarta-kwarta man pud iniguman. Wala biya tay bugas sa balay. Basta kayo na-inairan ninyo, o muinit manggaling or mulan, silong-silong lang, God. Sige, boss. 5 boss. Sige na, magsugod na ta. Sige, na-inaira mo, ha? Kaya makuha pa og suhol ninyo. Paitan yung pobre, oy, kapoy kaayo. Uy, gang, nga lang niapil makadrig pang hurnal. Asa di mo papa, gang? Wala na may pakialam si papa na mo, te. Sige ra gani tog inom. Ganit, Tino. Badlungan kay si Papa, oy. Uy! Asa mang mga tao diri napita? Ikang! Amoy maningog ning mga tauha, mga bataan eh! Uy! Ikang! Di man maningog ning mga bataan eh! Oh! Di man mo maningog kasama mga tao eh! Di man maningog ning mga bataan mo! Kang uli sa dito sa balay ko paghuwag tubig kay uhaw kaayo. Sige, te. Pag hinay-hinay ha. Pa? Hubog na po ka, pa? Usa may naanag mahubog ko, Ikang. Mura man ikalipay nako. Pa, wala na dyan kay plano sa kinibuhi ba? Sa'yo ay plano? Wala na gani ka naguna-huna na wala nami makaon ni ate. Wala ko'y problema, ako'y labot ay nagwala na mo'y makaon. Ang importante, makainom ko. Laina ni mo pa, oy. Kasi lain na. Tarong ako ha, tarong ako. Asa man si ate ni mo? Pa, naghurnal mi pa, wala na tay bugas. Ay, bugas. Itagaan man mo na ko kwarta itong aking adlaw. Asa naman na ito? Unsay may mapalit ato pa, 50 raman to. Ang baabani mo ba? Mutibad yun ang baabani mo ba? Ato ay mga ato ah. Tugaya sa kumanghod, uy, okay ra baka to siya. Na, kapasan na lang to dito, gang. Basig na unsa na to dito. Bitaw no? Ya, unsa man, nahuman na mo diha? Ay, sir, kanang pwede mo out sa ko kadali. To, nga naman. Apason sa nako akong manghod, sir. Dugay mahud kay nabalik. Nahala, sige, balik din, ha? Sige, sir, salamat kaayo. Pa, nahubog na pud ka. Oh, may ganan na ko. Sa'yo may labot ni mo mahubog ko. Kabalo naman mo ko sa akong kalipay sa kinabuhi. Kanina yun ako paghubog-hubog. Pa, wala dyan ka nagunahuna na mo ba? Kabalo ka? Naglisod na gud mig pagkaon na mo ni Ikang diri sa balay. Wala ko'y labot ninyo. Kung wa mo ikaon diri, mga dagko naman mo. Di naman mo kaya mga bata panggagmay nga ako pa mo ang atiman o tinuod. Nausa naman. Ikaw dalaga naman ka. Atiman na ng manghod ni mo kay kabalo na ka mo atiman. Pa, kung kabalo lang jud ka pa. Bata pa kaayo ko pa para hatagan nimo ginani kabugat nga obligasyon. Pa, sa tinuod lang pa. Dako pa kay kog pangandoy sa akong kinabuhi. Pero gusto lang unta na ako nga suportahan ko nimo pero wala gyud. So pangandoy sa kinabuhi, ayaw nag-eskwela. Bao naman gapon. Paano may madatoan na pag-eskwela? Pa, asa ditong ginapadala ni mama? Kiunsa dito nimo? Gihurot na to nimo ginom? Sa'yo padala. Nanginta pa ka ni padala sa imong inahan? Wala na. Urot na. Pa, di ba gipadala to ni mama para sa pag-eskwela na ako? Wa na, nahubog na po siguro sa iyong kulbitoy. Luuya po din taon sa mga anak. Abroad man ang asawa pero siya ra gyapon ang nagpahimulos. Bata pa kasi Ikang bugat na kag obligasyon. Ako anak, layasan ako na oy. Pa,
Pinusamang ka mag-usab. Unya na ka mag-usab na nawala namin nimo. Wa ko'y problema mga wala mo na ko. Sige pa, kay mauman na imong gusto. Pagpatuyang sa imong bisyo pa, manglayas na mi diri sa imong anak. Naglukon mo tayo. Ay, panglayas mo eh. Wa ko'y labot ng manglayas mo, panglayas. Kini mo'y timan ipa. Nagmahay mi nganong ikaw ang among naamahan. Tara na kang.